May nga buntag lawigan sa Negros Oriental sa aksyon na balita mihuman karong adlaw si Santa Cruz sa Vejo Barangay Captain Feliciano June Torres sa syudad sa Tanay sa iya nga 14 days quarantine kay hinumduman siya mi-undergo og self quarantine tungod kay gikan siya Iloilo kinsa mitambong og seminar sa liga ng barangay. Atong gikinhabi si Barangay Captain June Torres. Kompleto na gid kay Luis Kino nakagawas na ko ganyang buntag. Pero sa ako ang pag-stay sa balay, wala man po gid ko ingong nasubo no. Kay gikalipay po nako ang pagtuman gid sa balawod kay kini makaayo man gid makatabang man gid nato kay matud pa sa giingon nga ang ato ang virus no mo sustain raman siya mga 14 ka adlaw pataas din kung wala lagi siya kakapita no. Mamatay man gid siya man ang gihangyo gid ang mga tao nga dili gid mo gawas kay aron dili ta maka-acquire og mga sakit adto atong mahibalang nga mga tawo nga gikan pud sa laing mga lugar. Aksyon Balita. Tungod kay mikumpleto na ang maong kapitan sa iyang 14 days sa quarantine, siya mibalik og serbisyo og misuroy og gikumusta ang iyang katawan sa Barangay Santa Cruz Viejo Tanay City ning ato nga probinsya sa Negros Oriental. Gani matud pa nga gipang-apod niya ang gitawag og quarantine pass sa ilang katawhan sa mao nga barangay ug nanganda usab siya sa papamutos og 3 kilos kon na 3 ka kilo nga bugas humay gani iya pa kining personal nga kwarta ang gigamit tungod kay matud pa niya dugay pa ang proseso sa ilang budget sa mao nga bugas. Nikuyog ko sa una distribute mo mi sa quarantine pass no nga gihatag sa LGU. Then karon nakita ninyo busy ang ato ang mga volunteers nga pack ang ato ang mga tabang sa mga katawan. Pero na-surprise si kapitan nako ganina kay ano ko nung nag-pack nako. So ako man kong gihatagan og personal nga kwarta gahapon ang akong treasurer. Kay nakita na ko ang proseso no pagpagawa sa calamity pan medyo lisod dali. So ug magpaabot pa ko ako nahadlok usab nga basin og mahutdan kitag stock sa mga sa tindahan niya maglisod na noon ta og pamalit og bugas. Aksyon Balita. Dugang pa sa kapitan John Torres nga ang 3 ka kilo nga bugas humay ang iyang gi-house to house og ang paghatod niini gani magpadayon pa ang pagpaputos og bugas humay kauban ng iyang mga volunteers. Yes, ma'am. Amo gini mag 8 times no pag-distribute ini kay kinahanglan man gyud kini og i-house to house. So dili siya dali nga trabaho tungod kay di man pug basta-basta og duol sa mga tao kundi imo kini ipinagsagutang sa ilang panimalay. Magdala lang siguro kami mga megapon no kay amo silang ipaandam og unsa ilang maandam mga bangko ba amo ra kini ipatong sa bangko para ra gid ato ra gid ma-practice ang katang gitawag nga to og social distancing. Gibutyag usab ni Kapitan John Torres nga ang iyang mga volunteers kinsa namutos sa bugas humay ang iya lang usab kining sakop sa mao nga barangay. Mga kining ato mga volunteer ako ra po na mga sakop kaniadto no nga dali ra pud ako mahangyo. Kanon na gini silang katabang nako sa panahon nga nagkinahanglan gyud nila. So mao ni sila karon nga pagtawag nako kanila ka gani ng buntag na aura mismo action po dayon sila din gani kagini na wala pa ni sila paglagan ako kay niadto man ko sa usa ka sitio na mo din nagapod-apod kami sa mga quarantine pass pagbalik nako nakita na nako nga nagsugod na sila og packing sa atong mga bugas. So natapos ko sa ipanghatag ang imong bugas. Hopefully makahatag mi by Monday or next week siguro na gina siya makahatag nami. Amo ra gina siyang iuna bahala pag wala pa budget gikan sa gobyerno. Pero nakita man ako matud pa sa treasurer nga sikap kay ongoing naman na gamay man magkulang magawas na ang mga budget. Bisan sa iya pagbalik sa serbisyo human sa iyang 14 days sa quarantine ang kapitan nga si John Torres iyang ilakip ang thermal scanner o face mask ilabi na sa iyang mga health workers ang frontliner sa iyang barangay tungod yapon sa hulga sa COVID-19. Magpagawas pa man kita og budget no. So nanatagihan ay nga kay ang ato ang existing no naman pa sa scanner thermometer man tawag na thermometer scanner na nata ana sa RHU then ato nang dungagan
kay ni hangyo man ang atong NDP nurse nga nakasign diri nga kulang ra gyud. So makapalit pa ta ana ma'am based sa program nga nakabutang dito din ako mahinumdumag pila ka buok. So ado na di ayuda nga mahatag namo ang budget gikan sa barangay nga among mahatag sa among RHQ. Are you providing also some face mask? Yes ma'am. Naapod tay mga mura 200 siguro ka mga face mask nga gi-appeal nato sa program no. Actually nakapamalit na kog ubay na akong gihatag sa mga tanod no. So naado na pa jud dungag nga kuan mga PPE kana personal protective equipment mo na para atong ikahatag nila. Bisan na duha ka sibana ang kapitan sa Santa Cruz sa Viejo Tanay ang wala katagad sa gimbuhaton isip amahan sa mga barangay apan iyang gipasalig nga ang iyang gialayon nga mga tawo ang iyang kaabag sa barangay ang mga barangay konsyal sa Santa Cruz sa Viejo. Si Kapitan John Torres adunay mensahe sa mga katawhan sa maong barangay. Sa ako mga katawan sa barangay Santa Cruz Viejo no nga mga ko pasensya kay naigo man ta sa kanang gitawag og gitagaan man ta og quarantine gat gumikan nga gikan kita sa laing lugar pero nini pagkahuman ako ipakita kaninyo nga magmonitor gyud ko mo suroy mo libot ako kaninyo doon na tayo gamay mga hinabang nga akong iapod-apod kaninyo so ato na lang gining ato na lang pagkasyaw no kay kinahanglan man ang intention gid unta ni katuro man yung apektado no labi na kato mga person under investigation ug person under monitoring pero lisod pug kayo nga dili pud mo maka-appeal nini kay kabalo ko nga naapektado pud mo nini ato ang coronavirus sa 19. Aksyon Balita! Ito si Kapitan John Torres sa Santa Cruz sa Viejo, siyudad sa Tanhay ning probinsya sa Negros Oriental. Alang na lang sa ato ang Aksyon Balita. Kilang yapon si Ronly Piñas, maing adlaw kanatudaran. Aksyon Balita!